Masakan daw sa tanan. Dami karon nilimul sa talibon. Wa kon sa kaari. Karon pa. Ningaban ming plorami kani are mas plorami kay na sila gibayaran. Nice ka buwak sa tunga na. Ha. Tagbot lang, wahinlo. Sa puto maza na. Ada tagbot yung tubo na. Uy, may mawir. Ba't mawiran na? Tagaan, pwede ay. Ano ko tas unahan? At oras magata. Mama na, ang oras kana. Buko ito na kaling ato pulig si. Da grabe ka tire ka. Maramas kuan. Don Ramon. Mura magsi-kuan. Mura makaskuan karena nas Ibarra. Mura kas Ibarra. Para. Ibarra ba karang may mareklara na salida? Ay, sakot na. Ang dami, gwapo ba? Mura mas Freddy Aguilar. Kita man. Lumayan, no? Kaya nga nira. May Lumayan, no? Hindi mo kung magigana. Iron ti makakazo. Sobrang taga-gwapo na. Nga ni ba nga ni? Halawa ni. Tukod. Ha? Ato man ka gwapo ba? Ato kas kaya po sa mga kagkuan karang ay magdakag kabo sirag sinsiyo. Mali mo? Mamili ka di. Ngani? Kara ko ng sozi. Huwag ang hatan pa be? Para magsimangkoy. Nalandid ni. Baby. Las limul dia guys. Mapait mo si Zag para si isang kili-kili power. Hindi eh. Hindi. Pumapali. Ano mo ako gaso kayo nandiyo kumudog na mo ni kagabi. Nahort na ko imong para kili-kili power. Mayroon magyapong kaya di madala sa Manila. Pahit ko ano na una. O na pahit na itong dari na ah. Yan sira mo kuda para mga abog-abog na si mong naong. Puno. Abog-abog ha may mo day. Kataragong kamay na mo ko'y kamay nga. Asa mo lagi? Di ko man na mahor kung ganahan ko na mong gakos. Di kagabi mo simot ko si mong ilo. Pagawas na naman ni Ilimul guys. Dahil doha ka dagang nga mga lamig na ba sa mga daga mga gwapa. Napapicture sila rahan sa nauwara bag zukurani. Basta na mo yan nga mapapicture maawag zukumor kung mahilis. Pero kuan na po. Uwa mo po doon nga nga balibaran. Main kung di ko mapapicture. Kaya ina dyan ko grabe na pagkaarte. Mo lang alam mag-ato bisag uwaw. Ito. 1, 2, 3, smile. Tulor at nakabok. Utruhan ba? Pala shot. Shatter man di ay.
Lagi. Lagi mahaga ka. Mahaga ka ako na po. Shutter po ko no. Shutter po ko. Puro magkagbata. Di ka kaigo. Di ka kaigo na ho. Hindi ka kakaigo. Shooter ka ko no. Ako po, shooter ko. Huwag panabod. Mamuring ko na silang duha to ha. Ang pamuli ka sa food. Bo, kung ba ka nagbuto ng kalis. Kaya ko to. Kag? Pagkarating ka, kung ba ka, kung nagpatay. Kagaka rin doon ang Minggu na pagawal sa kadlaw. Apa para kadang anak tinggal sa mina. Buto-buto. Tapi ang halo-haloin na ikat. Ay ka. Dahan tayo yung mga bawal. Pato sa mga bawal. Wala din ba? Salamat kayo sama. Ito sis. Dahil nag-picture ako dahil na uwang ko dito kaso. Naman, di magkakabang matutos. Di man, pangamot ko po. Ay, na pero sa nina. Ha? Kailan mo naman eh. Kinalit. Ha? Kung na nag-order. Nihapit dami guys sa tubig gundam. Si Limul rang gisugo og pa video-video dani kay gikapoy ko gitukaran ko kay nagpalabi man kog duwa-duwa dito sa kuan shoot sa mga bula. Mautong nga tukaran hinuon ko maadyo na pero sa tubigon kaday dam nga dako. Biu pud kaadyo tanawon. Na guys, mao ni si Zay dam sa tubigon. Kalimot lamang ko og kanang asa ni dapit nga barangay. Biu pud siya. Maadyo po dari atambasan kay dahil kay makitaan na kamutuhan. Nja ara kalinaw pud kaadyo tubig siguro og karang nay magdadari og taga na siguro pa makuha na mga tilapia. Ginahan ko sa view da Aris Dam. Kay makapot siya nga dam bansa ara kalinaw. Sila Limul Razi ang ipasugo da nig pa video-video lagi kay nagkuzabid lagi ko. Naglaygang pamati. Lami ani pa daw uso. Koag bawa. Ano to yun pa daw usan. Tara. Tara. Okay, nagmula kameraman. Okay, kainit. Okay na naghapon. Na isa David. Nagmula kameraman ay. Ansa, mga pares ka mga pangigo. David, mga pares. Mga kameraman, rakamutan na kami dyan sa view. Patay wa maun. Kumbate, mga Tawag ko na. kameraman, naragahang kameraman. Maun ba? Nagahang kameraman din. O, nagahang kameraman po. Sir, musta trabaho, sir? Musta kunagat?
Dami karon sa Kangkuka. Dari sa Kandihay. Di kami ginas talibon unsa bagbiyahe nakatuog ko. Kay tukuran ko kaniha. Nakapuy. Na mga baka. Gadit ya. Isturbong ka. Sa. Dia mga baka dia. Daghay baka. Pagpila na mo malabas sa imong baka diha ay hawon. Ato ko kuno ta dito may labubos matagbong ta. Ayaw na. Sige na. Di lagi. Kadyo. Hari ko pagkag maitom. Nga ka mo nang imong. Panit nga na mo nang laki, itimon din ang mga laki. Bahala itimon basta kay puti og kasing-kasing o puti itlog. Lami dari magpabuhagay sa kuan. Bati. Gugma nga nagrus-rus kanang gugma nga gi pangbati diha nga dili kapegngan. Maadto dari ipabuhagay na yung mga gugma. Pabuhagay. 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 Suri sa lagi ko. Kada na picture ni mo adto. Wa pa to. Kuwang pata. Huy, huy. Ako na mo lagas. Nakuan ba? Uli ana. Napajat. Uli ana. Pajot pa imo. Sa? Tawa. Puwam gani ah. Puwa. Ang imo may murag nabako. Hinabako. Puwam na oh. Nga naman dyan ang masakitin. Luspad man dyan. Labot luspad. Lagam. Luspad. Lagam gani. Lagam guwait. Luspad ina. Di ba nga na dyan ang masakitan lagi lagam magwait. Di dyan na siya ingang puwa-puwa gwait. Nabako. Hinabako. Labog sa una. Sa marapag di. Nga naman di ay. Sa una naman to. Puwa man ang lip eh. Ang daga di ay oh. Puwa din na. Ang kayo mga palbiag paak. Agad. Ato na ko na tumayla. Ba't ako pictures kamutuhan ba? Di. Mo, kanang nay. Binata na po na. Di man kunay mo suportaan. Mo tukos kamutuhan. Lagi kayo mo na yung kalipay nga mag video na sa kamutuhan. Daghan na kaadyo. Kasara mo ko kapusing. Tugon na ko. Katugon. Sige lang magkatug. Dako na ng imong tizan. Hindi ka mag-exercise. Manila pag gym ha. Karong inig ka sa lato. Matso ka. Ano ligburti dyan? Aso ko lain. Ang buso. Di, magsige mo pagpalabi kaon mo. Pag diet lagi kayo maka-intonsis nagdali ng... Gamay na ginagay pangkaan Di ha? ba? Tapos daghan na. Maka-intonsis nagdali ng inigang magkaon. Bitsog lubog margbaksan. Dire, kaya may buhat. Manila, may trabaho. Bahala ka. Dali, gazukunan ni mabaw. Mabaw. Kay kuan man. Kuhaan, sige no. Karang nay. Hindi kuhaan. Taka mo ka. Karang nagbuka ang gagbunta ka naghana. Pero gabi asa po nang naghana kan Daghan nga po. Kay, padawang ka matogo kay buhaton. Daghan. Kuha ko video na sa picture na sa background na kamutuhan dali. Kasi kamutuhan. Ana ba na anak ko sa bato muling ko dali. Dali na. Last na kay bato na ta. Na, mo din ang trabaho guys, ganahan gid ko mapa-picture. Ada pa nang ipaladyo. Kali ko di ko maklaro. Ha. Biyo man gud rin ha. Biya di ba? Kanira? Di ning kamerang gamay kay di ni ma-transfer dadyo. Munokad na mi guys. Uli na mi. Iuhaw ko. Kayo ko. Tukaran na ba? Oo. Ngali na po ka. Yan ang ganahan nga. Kuan, patukuran og bay. Anis kamutuhan. Engkag do dagat. Duha magkabuok. Duha ko. Duha Daplig dagat. Duha lagi kang bay. Aras. Karon kamutuhan na po. Kamutuhan og nay, lapas dagat. Duha gang ipatukod. Nga man di ay masama bang mangarap? Duha pa to ko mo ganisa. Nga man di ay. Nabong ang picture ang photographer.
Photographer of the day. Kada karabit ko, di ba baksi? La! Pusado ng itlog. Laksi, ho, galaksi. Yun man. Hay, ganun na. At ang lawas. Tingnan ko kadaog. Di man makabong ag view dari kang kuka. Muli na me. Ano may view? Kanina ko